Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Binilis no, pizza 29 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay rin sugilanon, o sa dili pa day no, shout out day ko no, kang James Savero, kang Michael Suwan, salamat kayo sa pagpaminaw no. Thank you kayo sa pagsunod sa mga sugila no nga gikan sa Arami Drama. Salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. Ug sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, salamat kayo. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Maritis Alboris. Part 26 na ta no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. Part 26 na ta. Anino sa kagahapon. In that way, masayo na lang unyang mabalin ang kaluoy. Yan to sa gugma. Ha? Kaluyin ako. Please. Tubag ka ba? Sige na. For a while, ang sekretary na nako. Wala mo ko mabalik sa opisina ka ganina. Kay milahos ko nimo. Away. O sa pabituyo ni mo nako, ha? Emi? Josh! Diyos tabangi ko! Pagaw sa kugikan din sa prisuhan! Unsa? You're where? Please, tabangi ko! Huwag ko isa! Dili ko din Muna kong mamatay din Tabangi ko, please! What did you do, Emmy? Uwa! Ako ba ganyan argabyado? Ang imong iyaan ang nagpapriso na ako. Si Tita Ason ba? Please, aniya ako karon dayon diri. Dili ko din I can't. Dili ko nimo tabangan. Not now, Emmy. Naon raw niya taga. Ayaw na pagpanawag. Pero babe. Josh, kuan. Hello? Hello? Oh! Shit! Gipaon na niya. Okay naman. Yang yung marabayan nato ang hepe. Sige. Salamat, sir. Dali na. So, nagbalik sa shelter. Oh, sorry about that. Did I keep you waiting? No, okay na. As much as he wanted to spend more time with mo. Pero, emergency nga. Gitawag ang akong presensya sa akong sekretary. Lalo, mo ka nalang sige siya o panawag. Unya, Yato talaga. Then, I will leave. Dubli na ako kibati. Dukaw kagutom. Kitiging bayhan na Mahingaw masal ko kung akong biyaan. Oh, sila na ninang gawas. Nagkupot pa si kamot. Sila na? Your hand is cold. gani. Boy, ina. Do I make you nervous? Si Dave. Itanaw na mga naglakaw. Anong nakapamana sa'yo? Baby, Ha? let me hold this hand forever. Huwag ni forever. Putol niya mong kamot. Ayaw, mapungkol ko. Wala niyo ko gamitin para i-inject sa akong mga pasyente kung mga na. Then let me inject you. Green joke to. Ha? No, dili. Ang buhat na ko ipasabot nga. Let me do it for you. Really? Oh,
you're still here. Oh, oh. Nagpaabot ka nga mahuman ni. Dave. Wa, oy. Nagpaabot ko nga mawa akong duka. Layan kayo mag-drive. Nya, duka ko. Palisgrasya niya ko. Josh, niya naman si Dave. Niya na lang kumusabay ha, or makaulit na lang ko og lahos. Kung na, dali na Jenny. No. No. Yugot ang iyang pagkupot sa akong kamot. Josh, Oh, sorry. Did I hurt you? wa. Okay ka nga. Di ta ka matod. Okay na, laki. Sige na, kagabiin na. May mahinungdanon ka pang atimanunon, di ba? Sorry. Okay ra. Sige na. Una na usa kay Simon sa kinan. Amo kang lantawon. No. Mas gusto kong bulantaw ni mo. Duha man mi. Why ko daw na mo? Mga sige na. I insist. Josh. Sige. Pero pag amping ha. Ato na mi. Tingaling magduka ka sa biyahe ha. I could drive all night and never tire. Pero mas maayog yung mag-amping. Sige, muuna na mi ha. Dave. Tsaka na. Oh, baby, oo. wait. Kalit ng kibira si Jenny o gigakos o gihakan. Happy? Happy? Nga di ay? Wa lang. Kita man sa noon nga nalipay ka. Nga gigakos o gihakan na tong Diyos. Nga di pa dugay ni mong gikaila. Di pa dugay nga gikaila, pero dugay naming suod. Suod mo lang. Pagkakos-gakos pa. Pahaw ka gud. Uy, kung mukha ingong kaghawak ba, mura tiyog asa ko niya gihagkan. Sa aping na ba? Sa aping lang yun in town. Smack pag yun. Garaa. Mura magdagmahay nga smakra. Gusto ka? Gukdo na to yung gisakyan? Tay pa, uy, nasuko ka? Soko! Nga naman. Kadaglagot ko ni mo. Nga naman. Anong isim ka? Nga no di ay. Glagot ko! Nga no gani. Nga no naglakot ba ka? Anong katawa man ka nga naglagot ko? Kaya mo na baka akong uyab ka nagselos na gibuhat sa laing laki din rin ako. Ay! Wait. Ayaw kong ina nga nagselos ka. Ay! Dave! Kalit lang ako nung. Gusto kang tubagon te kasi mong pangutana? Kung nagsilos pa ko? Ha? Nagselos ka? Oo! Nagselos bitaw ka, tinuod. Nagselos ka? Tinood! Isiluso ko nga pagkahigala, Jenny. Papalit ka may bawa na? Sa kadugay na natong best friend? Sumagod! Gusto lang kang protektahan! Ay, ambot ni mailarga na, be. Suko ka? Soko, Suko man ka? kanaglagot mo ko ni mo. Anong lagot man ka? Eh, di ko gustong protektahan ni mo. Tak, larga na. Ano katawa mo ka? Nga suko man ka? Ambot ni mo. Magbungol ta. Katagang lamok din Bisit. Bisit kakatol na sa kumpanit. Sa mga orasa. Pero, pagyapong ko aniya ni Josh. Muani pa siya. Mupagkita pa siya na ako. Oh God. Muani siya. Muani siya. Kakapoy o kalimuot din Dili ko mahimong magtugay dinhi sa suda pasuana. Dili ko makantos dinhi. Kaniya balangon ta si Dave. Unta ni ana siya karon. Nagdagan. Nakabuang sa pagpangitang paagi aron makagawas na dayon ko gikan dinhi. Dili siya makatugot ka mag-inusara ko ning maong suok.
Dave! Josh! Josh, niya ka! Salamat! Salamat! Huwag yun ko masayop. Dili ka na ko ni mo maantos. Salamat! Why did you do it? Usa? No! Huwag ko sa! Igo ko lang gikuha ang alahas nga dili niya gustong bahiran, Josh! Pero may pugos kas pagsuot sa iyong unit. Babe! Nadesperado lang ko! Please! May sabangi ko! Pag-usa kong gikan din eh. Dili ko din eh, babe! Bango! Alimuot! Hugaw! Please, sabangi ko! Sige. Salamat! Salamat! I know I can still count on you. May pagbati ka gihapon ako, dili ba? On the contrary, tabangan ta rin ka. Ubus sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa ka na? Bisan unsa, sulti lang ko. Buhaton ako ang tanan. Magkagawas lang ko gikan din eh. Ingna lang ko, babe. I want you totally out of my life. Ha? Usay po, di mo ipasabot. Tabangan ta rin kang magkagawas gikan din eh. Kung musaad ka, nga dili ko na makita pa bisan kanusa ang imong panagway dinhi sa syudad. Unsa? Balik sa dapit, diin ka mahiangay. Ikuharan ako ning gi-order na ako nga cake o naghapit na lang sa kog ice cream. Ngasay apa. Daghan akong pagkaon. Unsa day okasyon? Birthday maron ni Amy. Ha? Og imo gihapon siyang birthdayhan? Wa ko makahikay niya og ingon ini sa una. Ug mo na iyang gusto gyud unta. Hikayan siya og daghan. Unya, may ice cream og cake. O kay wa man ko makahatag ini niya kanadto. O karon na lang. Mao ba? Doon ka flavor. Parehas na paborito. Ang Rocky Road kay may marshmallow ug ang fruit salad nga flavor. Mao ba? Ganahan sa kanining flavor no? Di ba? Sa una na to. Di na ko ganahan anak karon. Aw, kinailan lang Rocky Road imo? Di sa ko ganahan og chocolate. Di ba hilig man kag ice cream? Sa una. Sa una? Pag ulit ka mo na nga og ice cream ni Inday Ilin sa miyaging adlaw. Miaging adlaw man to. Undang na ko sugod karon. Mo ba? Naman, diet ka? Kadaot ni mo niya mag-diet-diet pa ka? Sunod na lang pag-diet kung way okasyon. Li na. Para makakaon na ta. Kina, mahilis yun yan eh. Li na ba? Jane, yan Gusto na tingali ni Dave. Undangon ko nagitingali ning pagbati Oras na nga itakli ko ning akong pagbati ngadto sa uban. Hatagan ko na lang hikayon nga makadayon si Josh sa akong kinabuhi. Kay bisag unsa pa tingali akong buhaton aron makita ko nimo. Si Amy paghihapon ang tanan para nimo. Tingali ka. Tingali kinahanglan nang mapalayo ko pag-usap sa imong kinabuhi. Nanay, halika. Punitit po. Makapalayo pa ka ko ini. Magkining bata ka palang daan. Murag ikamatay naman tingali na ako kundi na ko siya makita. Sama na sa matuod kong anak si Elaine. Unsaon ko man sa pagpalayo. Ayun, Lola. Bukor ako. Dali, dayon. Dali na ba? Eh, pastilan ka kusog ni mong hutagan. Di namin makagukod ni mo eh. Mga ligo na lang ka tagtarong inday. Gino, Oo, unsa man eh. pagkaon.
Nga nang ginadaan mo ko ni mo, Anya. Kay, wa ka halos makaon kanina. Nagsigil kag timi-timi. Murag, duha ka hungit nga kanon raman to ako nakita. Ngay mong gihungit. Di gamay ra sab kayo. Igura ka nga may pudyot. Mga kanana. Busog ko. Sa may nabusgan nimo. Nagtanaw ninyo nga nangaon. Nabusog na ko. Karaan. Bahalag karaan basta kay busog ko. Wala lagi ka mukha og tarong lagi. Bibi, ako na lang hungit nimo, bi. Sa mukha, oy. Pabibi. Ha? Di lagi ko. Nang hunaw ko sa una, ha? Limpyo akong kamot. Ay, si Ginarty diya. Nga na ba? Busog lagi ko bak sa mukha, sad. Uy! Tingal gusto ka? Ha? Ah, Daghan kay na. uno. Dos. Ah, Suko kang gihungit ka? Mbot ni mo. Ay pagtubag kay puno ang iyong baba. Na lang takang bataa ka. Uy, gisipon day ka? Wa man. Mihila ka? Wa gani. Wa pa. Mihila ka nga gipugos kag pagkaon? Ikaw ba suberbiyog ikang bataa ka, no? Uy. Jenny, saan mo na imong tinudan na yung nahilak ni mo? Balakan ako, ana, ha? Saan nga, may problema ka? Ngano mo ko ni mo sultihi? Awa. Gipugos na yung tagag pagkaon. May problema ni mo? Ikaw. Nga naman ko. Gipugos gani ko ni mo pakaon. Bisa ka diet ko. Makalagot ka. Mapuna na sa di akong timbang. Lo, kaluoy sa bata. Lebi, Ayaw pa. Ay pagkakus pa. ay paglihok ba? Ay pagluhag. Kaya mayabon yung sul sa plato nga akong gibit-bit. Ano mo ka? Hindi kami ng pagkayo. Uy, Unsaon din ako ron. Hindi na gyud ko makahimo ini og sama sa ko plano. plano nga. Agay! Magka! Aron makapaus ka ni mo bisag gamay ra. Agay! Ay, Jin! Gipunan pag hindi mo. Agay! Karoon ka! Hindi mo baos ka. Pahala ka. Nay! Nay, hawa si Dave! Nay, oh! Uy, asa ka, uy! Uy, pagsibat! Palabad ka nalay, ha? Unya ka lang. Ay, kasakit sa kumbok to niya yung ipaak. Parang ding limbayhan, ha? Murag yung bata. Ang salang uraasa. Pero pagyapon ko balikan ni George din sa presento. Shit, oy. Nibati na ko kagutom. Dubli-dubli na ni akong gibati. Alimuot pa, gutom pa. Pilit na kain ni akong lawas. Wisit, oy. Iniiyas. Magaluwas ka na. Ay, may kaso nga ipasaka ni mo. Oh, salamat. Salamat. Oh, kasakit sa kong liog ug abaga. Nga nagsigir akong tiko ko din sa kilid. Dili ko makahigda kay hugaw kay sahog. Ay, salamat kay makagawas na ko. Si Josh, naba siya sa tubangan? Abogado ra miyan ni ma'am. Try. Wa siya mo anhi aron makita ko. Ikaw ang abogado nga gisugot ni Josh? Yes, ma'am. Humanaman agad kong obligasyon din, ma'am.
Gipaabot talaga ka may ipakuha pa si Sir nako nga naani mo. I need to bring it back to him. Oo, unsa ka na? Ang yawi sa unit. Since dili ka naman pabalik kong dito, kuwaon na nako ang yawi nga naa sa imong posisyon, ma'am. Unsa? Ako na lang mo uliin niya, attorney. Mula sa lang ko sa opisina. I'm afraid nga dili mo kana mahimong buhaton, ma'am. Kay apil sa inyong kasabutan ang permanente na nga mupalayo kaniya. Which means, dili ka na mahimong muadto sa iyang opisina, ma'am. Unsa? Ang yawi. Pero, attorney, unsa na ko sa pag-ilis? Asa na kukuha ang akong mga butang? I'm sorry, ma'am, but wa na mapil sa kong concern. Itunod ako palihog ang yawi, ma'am. Salamat. Buhiin na, ma'am. Dili ko na bagyo siya mahimong mahangyo, attorney. I don't think it's negotiable. Pasalamat ka na lang kuno kay dili na naiapil pagbawi ang sakinan kay ang gihatag nimo. Aron may kasakyan ka kuno pauli sa inyong probinsya. Unsa? Excuse me, ma'am. May lain pang kliyente nga nagpaabot ako. Wisit! No. Dili ko mo tong gipalabi na niya ang akong mga butang. Mga mahalon ka to. Pulis ka to mga branded. Plano tingalin niyang ihatag kini sa bago niyang babae. Kuhaon na kong akong sakinan nga nahibilin sa kondominium sa iyang iyaan nga labaw pang buset. Pagkahuman, soyan ako sa pag-ato si George sa iyang opisina. Hangyoon ko siya. I need to get all my stuff. Dili mahimong ipanghatag ka to niya sa iyang babae. O kini na ang magpahimos ni ini. Shit! Ibabagas sa kwarta ni hotel ang ako sakinan. Ipaubos ako ang bitana. Hi, guard! Sorry, ma'am. Pero di mahimong musod. Guard, nalimot ka na ba kung si Kinsa ko? Kailangan ko ni mo, ma'am. Mao bitong gibabagan ako yung sakyanan. Kay mo'y mando ni Sir Dufan nga di mahimong pasudlon ka. Kaditra kayo ko, guard. May kuhaon lang ko gikan niya. Dili ko magtugay. Please. Sorry kay ma'am. Ako may madiskwido kung musupa ko, ma'am. Paliw lang kong atrasin mo sa sakyanan, ma'am. Puisat. Kadiotra lagi ko. Bisan usa pa ka nakasigundo, ma'am. Di yun mahimo. Kalagot ba, uy? Mura magkagwa makailan ako? Kuha lang imong ibabagya sa akong agyanan, biyang pasudla ko? Di yun mahimo, ma'am. Balik lang si mong agi, ma'am, kung gusto kang makita ni Sir. Palihog na lang kong tawag niya, ma'am, sa gawas. Ay lang din kay nakababag ka sa gianan, ma'am. Puisit! Puisit! Alagot! Kapilit na rabas akong panit. Kina na makaligo na akong makailis. Mapit una ko sa department store. Magbalik ko mga bagong sinina o mga personal na akong gamit. Sa dali pa ko mula sa ka-pension house. Puisit! Nagtuga makapugong ka na ako sa ako niyang pagsamok-samok ni mo, Josh? O sa bago ni mong babae? Ha? Dili. Kagisamok naman ni mo ako kinabuhi. Pwes, samukon ko usab ang imo. Ay, dili ko magpa-stress. Makalaw sa hitsura ang stress. Mas may pag mag-shopping na lang ko. Guwapa ko. Oh, nahinumdum ko. Kabuang. Masa naman ay pizza ka ron? 16. Oh, 16 na di ay. Nasa ato pa. Birthday na ako. Kabuang.
laang. Sa akong kabisi, nalimot na malanday ko sa akong birthday. Happy birthday to me! Mag-celebrate ko. Mag-celebrate ko. Balag ako na. Kinalang i-celebrate ko paghihapon ang akong birthday. Mag-shopping ko og maayo. Muna treat na ko sa akong self. Huwag pagkauman, magpaspa ko. Mawa na totally ang akong stress. Makarelax pa ko. There's always a way nga dili mag-uol. So why stress yourself? Pero sa dili pa, kinalang mo kaunon ako. Dili na madang akong kagutom nga gibati. May aksyon nagkurog ang akong kaunuran ug ang akong mga kamot. Mulaos ko sa paborito na mong kananan kaniadto ni Josh. Mag-stress eating ko. Pero for now lang. Usa na pa yung oras Nya karon pa ko makakaon. Sugat kagahapon pa sa udto. Manimaos ko kaon karon og lami. It's my birthday anyway. Ang binala ng bata. Ako na lang soda na sa among kwarto. Kanina ka pang nagugusan na. Okay ra, oy. Abihin na lang ang paltahan. O balikan na lang sila si nanay dito sa baybayon. Ako na'y bahala ni Inday Elaine. Kadyot. Isoda ang bata. Di na kasagdanan na. Tiwas na diha og katog kay kapoy kag langoy-langoy og dagan-dagan. Mugawas na ko ron makaligo ko. Pilit kay akong lawas sa singot ug parat sa hangin sa dagat. Ay, kabayo ganda ko got. Unsa? Ha? Unsay dako sa kabayo? Pastos siya kada. Wala be. Babag man kada sa tubangan sa pultahan eh. Kasama sa di makurat. Hawa ba? Karon o ugma. Karon. Laagta. Karon o ugma. Karon o ugma. Katawanan ka o laagan lang yun. Sikat tubang na ko, Divme. Naong ni mo ay. Gwapo. Gara sa ka. Hawa ba? Makamatag yun ang bata sige tagsaba-saba din eh. Laag lagi ta. Di ko. Kapoy. Mas kapoy magpuyo sa bahay. Unya, daghang gagyo na huna. Wa para baka musulti na ako ha. Kung unsay mong problema. Uong to, no. Agay, uy, asa mo ko ni mo, dad? Mamitad ba? Dave sa ba? Uy, asa ta ba? Basta. Di ko mo laag lagi. Bahala ka. Wa ko kadungog. Bungol. Sakay na, baby. Baby ka dyan, hilom pa lang ka. Sakay na gani. Aron mahilom na ko. Di lagi ko mo laag, Dave. Oh, Dave! Asaman mo! Dave! Kining. Tiyo, palihog ko gingon ni nanay nga may adoon me. Na, Ya. Dave, tiyo ay. Siya na sa'y bahala ni Elin, tiyo. Oh, sige na. Sakay na lagi. Agay, uy, mapakong ko pa. Akong kamot ang mapakong. Ug dili ang imo uho. Kay gitabunan na ako. Sige na, pailaw na. Okay na? Oh. I love you, baby. Unsa? Mura ba kag bata? Yung nanaon man ang bata ko sa pag ulo-ulo sa amahan ko. Tuoyan na mo, pamunggog kay anak ko. Maon na. Kaya ta, mo lipos ako para makagikan na ta. Nilayat na sad akong heart. Nilaom na sad ka heart. Puyo ha, puyo heart. Okay, let's go. May mahimo pa ba ko? Gikidnap naman ko nimo. O kay kidnap, wa kay mahimo. Bisan asa pati ka dadon. Asa mangyay ko nimo dad ha? Asa may gusto nimo? Sa imong heart. Unsa? Char, Gemma. Bitaw iya asa bitaw gusto nimo nga mulaan? Kaila kag tuga-tuga kag panaon nya wa kahibaw kun asa ko nimo dad Yay. Kapoy nimo ambot lang roy nimo diha.
Kay muuban na ko bisag asa sa langit o impyerno pa ko nimo dad basta kauban ta lang ka. Ge. Sige. O sige. Ato tag impyerno, dayon langit. Kadaghan ini na order na ko nga pagkaon. Ug kay kaila man ako ang manager ng maong restaurant. Iya kong gihatagan og complimentary cake alang sa akong birthday. Kalami ra ba si sura sa cake? Dugi na kay kung wa mo kaon og cake. Kay makaguba sa figure. Pero karon mo kaon ko. Og unya, magpalit sab ko sa paborito na kong ice cream. Ang Rocky Road. Si Dave. Nahinomdom pa ka siya. Nga adlaw na tawhan ako karon. Ay, nga na ba maguna-una pa man ko? Kung nahinomdom pa siya sa kong birthday. Dili na ka na mahinudanon. Mukaon ako. Asa pa yung unahon ako iniro na? Sa kadaghan sa kong gi-order. Wala ko masayod kung asay unahon ako ini sa pagkaon. Ang pangutana, unsaon ako kining mga sobra unya. Oh, problema pa na. Hindi biyaan. O gikan din mag-shopping ko. Then mulahos ko sa hotel. Aron dito ko magpaspa. Nagsigi kog tabi. Pero naka-out na din akong kontra. Klaro kay gikapoy siya. Kaswerte na ako nga nakabaton og matuod nga higala. Nasama ni mo, Jenny. Nga wagi ko talikti. Nga bisa nagkalagyo tag pila ka tuig. Ang atong kasuod. Wagi hapon mausap. Di na balagati ka paminyoon. Aron dili ka na mawa sa among kinabuhi. Mahimo bang magpakahangol? Aron amo ka na lang ni Inday. Here's your bill, ma'am. And here my card. Oh, okay, ma'am. Ako rin na ibalik na, ma'am. Dali alang ha, kay mag-shopping para ba ko? Okay, ma'am, for a while. Naguna-una na ko kung unsay akong pamaliton. O kung pila ko kaadlaw nga mo stay sa hotel. Dili mahimo magtugay ko sa hotel. Kaya na makapangita ko sugod og maog apartment nga akong kabalhinan. Ay, pero okay na. Mangita lang sa kong apartment nga nindot. Kanang social og dating. Modern. Gusto ko kanang bag-o. Aron nga ako gyud ang unang makagamit. Excuse me, ma'am. Yes? Humana? Wa kay line card? Ha? Kay nga naman? Decline man good, ma'am. Kasi? Decline? Imposible ko na. Mamalik ka nun na ako gigamit ka card. Nakaila ka na ako nga kanunay ko din dili ba? Osbi palihog og swipe. Ma'am. Go! Palpak ra ng inyong mga machine din Imposible ma-decline ang akong credit card. Go! Makapila na mo swipe og swipe, ma'am. Pero decline yun. Basin may line kang card diya, ma'am. Kana na lang. May mura ang ATM card, ma'am. Shit. Wait. Kahasol ba ano yung nagdali ra ba ko? Here. Kana lang. Pagdali ha. Ibalik dahin ako ang akong card kay mag-shopping pa ba ako? Yes, ma'am. Sorry kay sa disturbo, ma'am. Ay. Kung kanus ang nagdali ko. Grr. Well. Look who's here.
Buisiton ka na malang yun. Nganong di aman ni tigwa nga din, he? Makakita naman sa kakog away ini ron. Dili na ko siya lingiyon. Makastress ni tigwa nga. Excuse o na mga kumare ha. May duulon lang ko. Ay, leche, ay. Tuyuan yun ko. Yan siya paingon ako. Pala na. Magpabuang-buang ko. Hello. Ay, sa mukha, oy. Malamok mo nakasudin, hi. Nga mahalon mo unta ning maungkan anan. Oh, next time, magdadanaw niya ko kanunay and secret repellent. Aron nga wala lamok na mo dool. Are you referring to me? Sa mukha, yung lamuka. Uy, magyaw-yaw man dool sa kong atubangan. Dool sa kong dunga. Uy, batasan nga lamok. Hoy, babaeng ingrata o ambisyosa. Hoy, sagkatigwa nga ka. Animal. Insekto! O kung sa imong kibuhat ining mahalon nga kananan? Ala, no? Unsa pa day buhaton sud sa kananan tiguang? Idi, mukaon. Do. Huwag ka mahiangay ining dapita. Nanimaho ang palibot tungod sa imong presensya. Oh. Ay, mao ba? Ay. Marag nasayop ka nang. Kay humot kayong palibot ka ganina. Makagana sa kaon. Pero pag abot ni mo, nanimaho ng haplas. Sige ka pa rin laglaag sad nung haplas na may imong pahumot. Huwag bae. Puisit kag animala ka. Di ka gid utaag ag makagawa sa bilangguan. Kung walang kuhang yuwa sa akong pang-umangkon, at tuwa ka pa unta gihapon karon dito sa suok sa bilangguan. Hoy, kapuya ini mga tiguang na. Uy, yaw-yawan na kaayo. Mga andoy naman sa tandili ta matiguang ini. Kay maparehas na ko nimo. Mas gwapa pa ko nimo sa una. Uy, sa amin sa inyo. Puisit ka! Excuse me, ma'am. Ay, sorry tiguang ha, murag. Mabiyaan ta na jud ka din eh. Nabalik na ang waiter uban sa kong card. Dagan pa magkukog sobra. Pero dinhin na lang ni sa... dinhin na lang mo sa kong table, oh. Kaya anugon man ang food. Daginuta na baya kain ng mga tiguang, di ba? Dinhin na lang mo. Tawag ang imong friends. Puisit ka! Thank you. Ang kardong, ang binakay, murag galit nga mi gamay ang lugar. Gamay mi abot nga elepante. Unsa? Animal ka. May adlaw ka na ako babayhan na ka. Ay, dilang tingali ta magtagad anang adlaw kung magtagbo ta, oy. Oh, sorry. So, ang akong card? Sorry, ma'am, pero decline gyapon ng card nga gihatag na ko. Unsa? Ano? Ayaw ko binuangi ginana dong, ha? Nagdali ba ako? Sorry kay ma'am, pero wag yun. I-cash na lang tingali ang pagbayad na mo, ma'am. Unsa? Pusita. Wala na ko yung cash din eh. Dong, katong gikatabi na ko din ni kaganina ba? Nakaila ka usab ato niya, di ba? Yes, ma'am. Regular customer gyapon to na mo si ma'am. O, ganaw na namong ikauban sa ako ang partner dinhi sa una kon mangaon. Wala may magkasinabot ka ganina kay namugos siya nga siya mo bayad. When in fact, nakahatag na ko sa akong card nimo. Wa ko masayad nga ma-decline ba di ay ka na karon. So, ingin na lang. Ingin ako si Tita Azon nga siya nalay bayad ining ako mga gi-order karon. Anyway, mga on man sab sila ron. Pero magdungag pa ka na sila gawas ining akong gi-order nga ni ana sa lamesa. I-charge na lang niya ning tanan ha. Okay? Paabot lang kadiyot din kay akong atuan ha. Wait lang ha. Okay, ma'am. Shit, dali ni mo. Kaya na makasipat na kugikan din Pag pa ko nagkagawa sa prisuhan, dili ko gusto mo balik dito. So, mubiya ka na ambisyosa? Oh yes. O sa dugayan. O kamo na sab, kay busog naman ko. Kita ka ng waiter nga kanunay mo serve nato sa una, tita.
Kanang gwapo nga nagbaro sa lamisa nga akong giokupar kaganina? Yes. Why? Ay, nagpaabot ko na siya nimo. Kay gusto siya nga siya ang mo serve nimo. Ganahan ko na siya nimo kay galante ka. Ingon siya? Mahang duula na. Mas gwapo pa na sa imong DI nga murag bayot mo sayaw. O, unsa? Bye, tita. Thank you. Mwah. Pero, nakabati mo sa giingon ni Emmy, mga mare, ha? Dali atong duulo ng waiter. Ato ta dito nga table. Ako'y bahala sa atong kanon karon. Let's go! Oh, hi! Joselito to, no? Yes, ma'am. So, Jose, nagpaabot na kuno na ako matod pa ni Emmy. Yes, ma'am. Nakabati mo, mga mare. Sige na mo, mga mare. Lingkod na mo na sa bigas table. Pag-order na mo, eat all you can na karon, okay? Jose, gusto ka bang mo join na mo? Sorry, ma'am, pero dili ra ba na mahimo? Yeah. Nalimot ko. I-treat na lang ta ka sa laing tapit, ha? Kuan, ma'am. Kining pagkaon sa table nga gibiyaan ni ma'am kaganiya. Ibalin ko na iban sa inyong table nga gikupar karon. What? No. Sobra na ka na. Dili may mga unog sobra. Naunsa ka ba, Joselito? Sorry, ma'am. Okay, ma'am. I-dish out na lang din ako karon. Then, kinilang bill nga iyang gibilin para ni mo, ma'am. Idungag lang ako sa inyong order. What? What do you mean? Ikaw mo kung ipabayro ni ma'am sa iyang gi-order, ma'am. Ingon pa magani siya kaganiya sa iyang pagbiya. Unsa? Animal! Dili na ko ma-imagine nga naang ni Tita Azon karon sa kasuko. I mean, sa tiguwang nga Azon. May ulbon na karon ang iyang kasbas sa kasuko. Ta, muna'y angay ni mo. Di pa gaya na paigo nga bayad sa imong gibuhat akong tiguwang nga ka. Shit. Kinala pa din akong tawagan ang bangko. Kung nga nang gidecline ang akong mga cards. Klaruhon ko ni. Shit! No! Dili kinamahimo. Gi-block na ni George ang tanan akong mga credit cards. Lakip na nga akong account sa bangko nga siya mismo ang naghatag na ako. No! Dili ko ni mahimo buhaton ako, Josh! Nasahid ka kinahanglan ko kayo kini. Gibawian na gani ko nimo sa tanan akong gamit. Lakip na sa akong gipuy-an. Lakip pa ba ang akong credit card o kwarta sa bangko? Imo pang bawion? No! Ani ko din iipilin ang akong sakyanan. Dili mahimo magsakyanan ko pa ingon sa sud sa hotel. Kay mailhan ko sa kwartya. Magawas ako. Timingon akong malipat ang kwartya sa gate aron nga makasud ko. May auto nga mihunong. Giduol sa kwartya. Magdali kog sud aron dili siya makasitan ako. Hoy! Asa ka, ma'am? Bahala ka! Dili ko muligi! Hudagan ko! Remind me to fire you! Huh. Stupido nga gwardya. Lalot sa nagbabay. Uy! Iko! Ayaw ko pag Sige na. Biyay na mi din Miss Perez. Balik na si mong pwesto. Okay, sir. What now, Emmy? Di ba matod ko? Palayo na sa hingpit sa kong kinabuhi.
Did I not make myself clear? Ibalik ang akong credit cards ug ang akong ATM. Why? Kada kinahanglan ko ni ini, Josh. Naibaw ka gyud nga wa ko'y laing kakuhaan og kwarta. Unya imong i-block ang akong mga credit cards ug ang akong account. Josh, boy. Unsa ka ba dinhi sa kong kumpanya kaniya to? Ha, Emmy? Tubagan ko. Unsay imong trabaho dinhi kaniya to? Front desk. Oh, kay bawag ka man na mo trabaho. Anong dili mo man ka na buhaton? Ha? Buhata ka na pag-usap aron makakwarta ka. Because I am not giving you anything anymore. Bisan usapa ka na ko. Pero, Josh. Work ka and don't be a leech. May negosyo na magulunta ko. Kung dili pala tungas si masalbahis nga iyaan. Wa ko niya bayri. Ug wa sab ko bayri sa uban. Sa pagtuo nga, tinuod ang iyang ipanulti nga fake ang mga alahas nga akong gidil niya. Then business must not be for you. Pangitag ordinaryong trabaho. Kay maura ka na ang angay sa sama ni mo. Unsa man ako sa papangitag trabaho? Kung ultimo pagpalit og panty, dili na ko makahimo. Emmy, nagkapamilyar ka ba? Niyan ang saying nga ka na yun. When there's a will, there's a way. Josh, babe. No, don't ever call me that way again. Josh, please. Fine. Dili ko ingon niya na kasalbahis. Anso, atagan ti kag igong kantidad. Salamat. And don't even dare to come close to me. Kagahapon pa ka ng imong gisulop. Nanimaho ka pang prisuhan. Here. Dawata. Usa ka libo? Consider it a Christmas gift. Usa ka libo? Josh, usay buhaton ako sa usa ka libo. Wa magadi ko'y kadayunan. Way mailisan, way makaon. Unsa og kining gamay kantidad nga imong gihatag karon? Sa negosyo, we always utilize what we have and maximize every small detail. So do it. Ganahan kang mamahimong negosyante, di ba? Basin pag niya ng matod mo, gagamay kantidad. Makatun ka na. Nga ang matagsinti mo, mahinungdanon. Josh, Nahibaw na ko. Okay. Daghan ka kayong mapalit na ng kantidara sa okay, dili ba? Ikaw na'y bahala kung unsaon mo sa paggamit. Kanang akong gihatag karon. It's all I could give. Josh. Please lock the door as you leave. Kay dili ko gustong madisturbo sa akong buhaton karon. What? May gipaabot ka pa ba? Gusto ka pa og laing limos? Dili ba mahimo? Dili. Kung unsa man ka na, dili ang akong tubag. Busy ko. Kinanglan ko ning humanon ang akong gibuhat pero. Please, leave now. Usa ka libo. Usa ka libo na lang. Usay buhaton ako sa usa ka libo. Shit. Sa palabing una na ko, buhaton ining bugtong tibuok kwarta nga akong gikuptan karon. Husto si Josh. Daghan akong bapalit ni ini nga sinina sa ukay-ukay. Oh, shit. Wa ko magdaho mga mabalikpan ko sa pagsulob og sama ni anak karon. Shit. No.
Dili mahimo mo to ang ako loha. Dili ko makaluluoy. Dili. Daghan pa kong mahimo sa akong kinabuhi. Batanon pa ko. Guwapa. Sexy. Daghan pang madanin ako. Wow. Husto. May usa ka amigo ni Josh nga ibog kay nako sa una. Si Mr. Banson. Atuon ako siya. Mga apply ko niya trabaho. Nagasiguro kung dawaton ko niya. See? Dili na kinahanglang mo hilak. Kay husto si Josh. When there's a will, there's a way. Husto, mula host ako dito. I don't care kung nanimaho pa kong prisuhan. Unya na ako mag-ilis kung makakita na kong laing trabaho. Pero, nanimaho na ba yun ko? Shit. Kadit lang. Taysa, ang akong sakinan! Ang akong sakinan ka ng gituwing! No! Ayaw! Ako na ganun! Sir! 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 O sa ka na yung gibuhat? Ako ka na sakinan! Nganong inyo ka nagkikarga? Oh, sorry, ma'am. No parking kinidinig dapita. I know! Pero, kadito ba kong mibiya, sir? Kadito tragid kayo ko. Mamay nung dano na magugong giadto. Pero ni anak ko, oh! Ipaubos ang balik ka na ako sa kinan. Sige na! Sorry, mama. Nakarga naman na mo. Tapos nung niya sa mo opisina. Bayarin lang, ma'am. Araw na imo magkuha. Basta! No! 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 Dili ka na mahimo! Ipaubos yung balik ang ako sa kinan! Dili ninyo ka na mahimong ikarga! Ipaubos yung magbalik! Ang bini! Ako ni! Ibalik din ako! Ibalik din ako! Gikinahanglan ko ka na! Ibalik! Balik mo! Mga wamoy kaloy! Mga way batasan! Mga hayop mo! Ambing akong auto! Ang akong sandalang gilapay! Gipunit ang bata lalaki! Hoy! Hoy! Ayaw na gilante! Ibutang ka na! Hoy! Iyang ginali pagdagan ng akong sandal! No! No! Ibalik na ako! Ako ka na! Animal ka bata ka! Kawatan ka! Ambi na! Kumutot na gigaroon ko maamsan ka! Ay! Ay! Uy! Danghag ka lang! Pagkanaw lang! Buisit ka! Ikaw ang dangag! Kita kang may nagdagan nga bilabang! Buisit! Animal! Nawa ng bata nga akong gigukod! Magtiniila lang ko! Huwag mo pag yung sakyanan! Buisit! Na kinabuya! Iwanong naman rin yung sakyanan. Ay, na di Amy. Ay, nakatugsab si Dave. Kikapoy tingali og drive. Pakapinan pang white tug tarong ning tawana. Ay, anong gwapong magikang hanggawa ka. Bisag asa pang anggulo hatanahon. Kay baho ko. Nagmata ka? Kagwang nagflow ko natug ka, nagflow kong natug ka. Maghapak man di ay. Di ka kagit over sa kong kagwapo. Che, feelingon, over. Uy, dili ko feelingon. Ikaw rin ingon nga gwapo ko. Gwapa bitaw ka. Kisa may nag-ingon nga dili. Pero please, ayaw pa da ka imong kay mugara kag maayong. Nya,
Mga naog na ta. Hain day ta. Unsa man ang dapita? Dagan laging sakyanan sa palibot. Kaya niya matas parkingan. Natural ang tingali no, nga daghang kay sakyanan. Parkingan? Parkingan sa asa? Sa mall. Unsa? Naabot ag mall? Nga wa lang ko makabantay? Parehas ra na nga wa ka makabantay sa imong laway nga nagtuo ganina sa imong paghinanok. Hilalon. Ikaw ha. Ikaw ha. Ikaw ha, gara na ka ha. Bada, Wala ka sa puta? sapot ay ko. Kamay. Ganina de. Nali na. Ang mawa na yung sapot ug samot. Mag-unsa ta dinhi? Mag-shopping? Depende. Kung ganahan ka. Wow, ibang level na gid akong migo, uy. Kwartahan na gid ka bay. Shopping na. Sa una, lisod pa ko kay ukay. Karon, wa na. Dali na, oy. Aron makasuroy pa ta. Doon na pa tayo 2 ka oras aron isuroy din sa mall. Ano? Awa, oh. Kiniwa. Bagay na mo. Yak, di ko ano. Ikaw mo po, ana, Dave. Taas di ka. Ay ka. Anak na day ni. Unay na gid day ni, ha? Joke. Joke ra gani. Maninudayan na siya. Pero, lagi, tinood bitaw. Ang ayan ka din ng spaghetti dress. Kanya, parisan og sandal. Ngita sa kong sandal ha. Para iparis ana. Kanang magamit sa dagat. Ayaw na. Garaa gid mo, uy. Kamahal ini niya para dagat, ra? O sige, para simba unya spaghetti ang strap sa sinina. Mau. Sige na, pili na. Sige ganahan mo. Ako'y bahala sa tanan. Galanti ko ron. Una-una na ako nga si Amy ka. Kung ikaw ang nag-birthday karon, mao nga ikaw ang akong pamalitan og maayo kay wala na ako mabuhat kan adto niya. Ay, agay. Ano naman sa kaoy? Ano gibalik pa na nimo sinina? Jin, ikaw ba sa puto na kay kaoy? Sa puto na kini babihana eh. Jin. Huy. Saan ka, uy? Ano naman sab ka? Si Emmy ang gusto nimong pamalitan, di ba? Pues si Emmy ang pangitaa, aron kamo ang mag-uban sa pagpamalit. Ayaw ko kimo ang panakit butas kay sakit na kaayo, Dave. Ha? Jin. Jenny. Takbuhan mo kapag may problema ka. Taga-sunod, taga-bigay ng advice, taga-enroll, taga-gawa ng assignment, taga-magpatawa sa'yo kapag nalungkot ka, taga-tanggap ng kahit na ano, and I'm so stupid to make the biggest mistake of falling in love with my best friend. Dahil kahit kailan, hindi mo naman ako makikita eh. Hindi mo ako kayang mahalin higit pa sa isang kaibigan. Julina Magdangal, ikaw ba yan? Bagay, Bagay. Pero ayan nag-usba ha. nga naman. Kay, ikulbaan ko nimo. Sus, abi na ko tinuod na. Gotcha! Wala nga itong akong best friend kay Praning ka. Praning ka. Ay! Di na usab ha. Lupad espiritu na Agay, ko, ha? sad, uy! Abi kay gamay man ko. Sayon-sayon nun lang ko ni mugluok kong agbay. Agay ba? Agay ba? Kundi pala miga ay. Nga naman, saan mo ko ni mo? Isod tagag sako, ipatimbang. Di ay, Ay! Maniko lagi. Sakit ha? bitaw. What if tinuod ang tanan akong gipanunti? Muunsa ka? Ha? What if ragani? Sige na, tupag ka na. Ano lang? Di ka? Mutambling ko. Sa? Sige ka. Ala no? Masisira ang buhay mo. Praning gig ka no? Sige na ba? What if lang, ma-in love ko ni mo? Okay. Kanang tinuod? Gani. Mahimo bag dili lang? Nga naman. Kay dili ko gusto nga magubang nga ito parakigala. Jenny, mahal ka. Labaw pa sa usa ka higala. Sama ka na sa kong igsuon. Dili ko gusto nga mawa ka na ako. Kung may mas mulabaw pa anak nga pagbati. Mao ba? Nga nang mawa man ko. Kay dili ko makasukli sa imong pagbati. Kay hangtod karon. Si Amy paghihapon ang akong gibahal, Jenny.
Manila gani kay kay joke ra, no? Nag-Julina fever ako. Amira na si Nina, Bi. Isukod ako dito ay. Dito sa kao, piliin sila si Inday Elaine og si Nanay ug mga sinina. Sige na. Uban ko. Ayaw, dito na ka. May lain pa kong isukod, madugay ako. Pamili na lang parang Inday ug Nanay. Sige na. Si Emmy paghihapon. Ug ang amiga anak ko. Oh! Kasakit. Kahuot na dugay. Kalisa di ginahawa. Makamatay ni pagbati. Ay, naku. Basta na. Pahawa na ako. Unungin ako pagbati. Itaklit na nga to sa upan, please. Kay sakit na kaayo. Sakit. Ay malayapang magmahal. 931. Mao na lang kininahibilin sa kong kwarta ang gikuhaan ako sa chinelas nga 69 pesos. Shit. Gabi na. O dili na ko mahimong muadto pa sa opisina ni Mr. Banson. Dili ko mahimong muadto nga ingon ini kaguba ang akong hitsura. Kahugaw na sa kong pamati. Mura naman kong buang ani nga naglakaw-lakaw sa kalsada. Uwa na gani ko masayod kung asa ko mapaingon ang maniini. Oh, asa man day tuod ko paingon. May kapaingnan pa bago di ay ko. Giabandonan ako sa pamilya kani adto nga nagmahal nako. Kay gusto ko og hayahay nga kinabuhi. Taghang kwarta. Pero unsa naman ko karon? Sama na ko sa iro nga way tag-iya. Nagsuroy-suroy na lang ko ining kasada. Shit. Kadali pa sa gaba ang amigo na ko. Shit. No. Dili ko mahimong maingon ini. I am born a winner, dili ba? I am born a winner. Pero unsa naman ko ini karon? Unsaon ko man sa pagpataas akong agtang human sa nahitabo. Unsay ko buhatan kung mahurot na kining kwarta nga gihatag ni George na ako. Shit! Ah! Dili ko mahilak. Dili ko himong mahilak. Dili pa kini ang katapusan sa tanan. Dili ko mahilak. Dili ko mahilak. Mao ka ang mall nga kanina kong shoppingan ka niya to. Anak ko di magyampungad. Kung laayan ako, o gusto ko mag-shopping.
Bisan tibok adlaw pa ko magpundo diha o mag-shopping. Huwag problema kay nagtubod ang akong kwarta. Sa una. Pero karon kinala akong pungan, lakip ang akong kagutom. Aron dili lang makuhaan kining nahibilin nga kwarta nga niya sa ako mga kamot. Shit. This is unfair. This is unfair. Nganong unfair man ang kalibutan? Nganuman? Nganong ginatagram ako niyag mo kaayo nga kalipay? No! Hiluma, human ka magka-shopping, maghilom-hilom na ka? Ano sa mga? Kapoy pamili? Kailangan ka? Mga tuta sa tops? Hindot na kayroon dito ko, no? Kay gibago naman. Nya, lahi na sa bang tagiya. Gabi na kaayo kung mga tupata, masarat ang orasa maulis inyo. Sa ato? Sa'yo na, ana. Di ta manguli. Mag-hotel lang sa ta. Nindot. Ginahan ka? Nindot. Pero dili ko ganahan. Uy. Mahadlo ka nga mga mangkuni mo? Tag sa tag-room, oy. Kay baw ko. May gora pa yata. Aray! Dave! Unsa pa? Di na kilala mo kalit ka og break, ug mapakong ko, ug makamatngon, kay nakamat ko na lagi ko ganina ra. Si Amy. Kay... Unsa? Si Amy kato ako nakita nga dagdagan. Ha? Dadapin sa karsada? Siya gito. Sure, uy. Nganong magdagan man siya dadapin sa karsada? Nalimot ka? Dato na ang kanini mong ka-live-in, Dave. May auto. Nganong padaganon raman nimo? Abi na ko si Amy. Pares sige siya ni Amy og barog. Grabe kiti mo ka-in love niya, no? Daban-daban mo naman kang Amy. Ayaw pag-hotel. Kay kung urumon ka, unya wakay tapad sa paghigda, kuyaw. Tapat ta. Hilom diha. Che. Bakwiyon ako kung giingon ka ganina. Bati kag naong ikatupad. Dili ko gusto. Unsa? Amira! Maluwi ka! Ibalik na ko akong kwarta bata! Hoy! Hoy, sa ba? Mayroon siya ng iskina ug mitudlo na ko. Karon kaging bata ka. May kauban pa di kang laing mga bata, ha? Mao nga nagsalig ka? Pwisit. Bidungag ka gyud sa akong kabwisit da. Ug kadimalas ng adawa. Shit, oy. Shit, Jude. O sige, o sa pa'y sunod. Sige, dungagi pa. Kuwang pa ni. Sige pa. Hoy! Hay na akong bag. Ang bigat akong shoulder bag na imong kalit ka gilabni. O bidagan ka. Ang bigat dili ka gusto si Karen taga bataa ka. Say ko no! Iba na mabusot imong kilid! May kalit ang gawas. Mada ko ang tao nga nagbitbit ang kutsilyo. Pinita kayo na, tay! Isog na ka! Apas ka! Karoon ka! Patag mo na ilagay! Patag mo na ka! Asa ko kaming mo kaisog! Lala, may padul siya na ko. No! Nidilibay mo! Deka na! Dagan! Shit! Murag bigukod siya na ako! Natitili! Dahil na sa kasal mong gipuyan ron! Sa nilipot ang kalabao! Asa? No! Help!
Ayaw si Piata sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Aninong sa kagahapon. Papalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.